Hello mga idol sa tanan mayong gabi. Pait kayo rong panahon na to mga idol. Ganiha aw gabi nakasinati ta sa makusog nga linog. Mga idol, nanasay gi balita, nanasay gi balita nga umaabot nga bagyo. Mga idol, og alang sa tanan nga nakadungog aning akong mga mensahe, mga idol, tanan kinahanglan gid mga idol nga tabangan nato ang pagsangpit ang labaw makagahom nga atong Ginoong Dios nga unta ipalayo lang ang kanang bagyo or mahilis lang. Abi niyo mga idol ka sa trahedya na to nahitabo kagabi ang usa ka linog sa bisan asang dapit puro gyud nay nga damage. Ug ilabi na gyud adto katong ingon lang na huglo nga complex sa Bugo ba to nga pertindaghana in taong patay. Muna mga idol, karon nagsugod na sa uwan, nagsugod na sang uwan. Abi ni mga idol kiri sa amo ang gipuy-an karon. Ako nang gipakita atong usa na ko ka video nga dagko kay liki ang amohang panimalay tungod atong linog kagabi. Karon mga idol, kay nagsigi naman ang uwan. Yes, ingon ra ba sila nga sa Bernes pohon ang bagyo moabot na sad ang gitawag nila nga bagyo nga Paulo. Mga idol, kutob sa inyong mahimo atong tabangan og sangpit ang Ginoong Dios labaw makagahom nga kung kita makasasa maning kalibutan na atong pangayoon sa Ginoong Dios nga unta mapasaylo ta sa atong mga saog. Ingon man dili ta malimot sa atong Ginoong Dios sa pagsangpit nga unta ang mga trahedya dili mapadayon. Ug ilabi na atong mga tawo nga wala na kahuna-huna sa atong Ginoo, balik-balik ko na ko pag-istorya. In taon, pamati mo. Kay lisod na kayo adto ka mangayo sa Ginoo sa katapusan na lang nimong higayon. Kay dili ka na ingon yano nga hukman sa Ginoo kung ikaw nangayo sa imong pasaylo. Apan ikaw naghingutas ka na sa imong kamatayon. Nasamtang karon nga baskog pa ang atong lawas. Mangayo tadaan sa Ginoo pasaylo sa atong mga nga nabuhat kay kitang tao dili ta tao nga perpekto. Kung kitang tao masayop man, muamin ta sa atong mga kasalanan. Ug dili ta magpadayon anang atong gibuhat nga nahibaw ta nga dili maayo, apan nagpadayon ta sa pagbuhat nga atong nakita nga dili man ta na maayo. Kamo mga idol, manghinaot ka nga unta inyong mahuna-huna ug katong mga tao nga sobra na silang gibuhat in taon samtang dili pa way ang tanan. Pag-usab in taon mo ug balik mo sa atong Ginoong Dios nga labaw makagahom. Kay kita gipakatawo ning kalibutan na